Mag-ampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namong Amahan, sa among pagsulod ning trabaho, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among ipamulong ang imong kalinaw, imong grasya ug imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo. Masulti, mahuna-hunaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagpasalamat kami sa gasa sa kinabuhi. Nining bagong adlaw, nining kahigayonan nga kami nga makasulod sa trabaho ug mahimong parte nining nga grupo. Salamat sa mga grasya ang imong gitugyanan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami og maayong panahon para mahimong successful ang among pag-celebrate sa Foundation Day ug ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matanon. Sa ngalan ni Hesus, Amen.